Misangko sa disgrasya sa kadagatan ang outing unta sa 7 ka magbarkada padulong sa usa ka isla sa Governor Generoso sa Davao Oriental. Human na unlod ang ilang gisakyang bangka niadtong All Souls Day. Sa impormasyon gikan sa Coast Guard Station Davao Oriental, alas 8:15 Sabado sa buntag, samtang naglawig padulong sa Sigaboy Island ang mga fishing bangka, sakay ang siyam ka mga individual, lakip ang duha ka operators. Misulod matud pa ang tubig dagat sa bangka nga nakaapekto sa makina niini. Busa na unlod ang bangka sa kadagatang sakop sa Purok Biuco, Barangay Tibanban sa Governor Generoso sa Davao Oriental. May na lang kay dunay mga duulang sab nga bangkang panagat nga unang nakaresponde, samtang ginapaabot ang Coast Guard responders. Malampuson silang na-rescue. Girentahan lang matud pa sa maong mga magbarkada ang bangkang pangisda aron makaabot sa Sigaboy Island. Apan nasubay nga wala kini nakigkoordinar sa pinakaduol nga Coast Guard unit sa lugar. Ginatunan pa sa Coast Guard Station Davao Oriental ang pagpasang-at og kaso batok sa operator.